Okay. So what's up mga tol. So karon adlaw ni mga tol. So wala day tayo trabaho karon. So inaani ra ta karon mga tol. Nagista may sambay ra ta dire ron. Wala tayo trabaho karon mga tol kay araw ng butuan. So araw ng butuan mga tol. So wala kita trabaho kay holiday na doon. Si holiday pero dili ta with pay mga tol. So no work, no pay ta mga tol. No, karon din siya mga tol. Niyang yung mga to asawang nga magbinignit daw kay gusto niya nga kakanin nga kung unsa ba diha. Kung kinsay makakitaan kung kinsay mga naay kakaninda ng mga baligya. So comment below na comment lang mga tol kay ato ang kung tagpila kung kay atong paliton mga tol. Mo-order ko ayron atong paliton kay gusto gyud sa atong pares mga tol. Sa ba mga tol, so magbinignit tayo karon. Binignit tapos na adin tay ng avocado. So naghikay ko kagay nag avocado mga tol. So inana siya. So magbinignit ta. Binignit mga tol. So mo pa ni nagpalit pag uban mga kandiya. Pet pa. So atong pares mga tol. Hi. Say hi. Say hi to my vlog. Hi. Hi Mela. Hi OJ. So pamahaw. Pamahaw kay noodles ra. Sudaan. Kita ka. Paano ni? Sa mga tol, so narin nagpa-sound ring na binaw ninyo. Merry Christmas! Ajay ka talito mo? Merry Christmas! Happy New Year! So nawal siya mga tol nila bayro to. So katawar ko kay sige nagsingit akong kasawa. Merry Christmas! Merry Christmas! Ano ra? No ko, August pa ron. Tabag-tabag November, December pa. Malapit na, di ba? Blurred yung camera. Palit na camera bago. Pag maka-kwarta na. So, what's up mga tol? So, naangat to ang kondre mga tol. Hi! Say hi to Buntis mga tol. Hello na to, itong binignit guys. Be? So, mo na yung gipangaya mga tol. So, nakaluto-luto na ta. So, kaning. Tilawan na to mga tol, tilawan. Luto sa akong mama. Abi, nag-imuha. Muna siya mga tol. Migayo. So, diri po data. Hi, be. Naada isa ka gamay diri ho. Be. Be. Naong loya. Loya. May pagbalde lagi akong gida lagi. Langgana ka na to kay dako kay hawan. Kasiksis ang bisita, oy. Hi, Daymayla. Agad gikag naong Daymayla oy. Ko guys. Oh, iso. Sige. Ala. Hi, be hi. Hi, be hi. Ngong ni baby oy. Ito lang yung tandaan natin mga tol. Kahit mahirap lang tayo mga tol, basta masaya yung pamilya natin, okay na yan mga tol. Basta kumakain tayo ng 3 times a day mga tol, okay na yan mga tol. Basta makuha lang natin kung ano yung mga gusto natin, yung kailangan lang natin mga tol, okay na yan mga tol. Langgana ka na to kay dako kay hawan. Kay naiuban na mga tol sa kunsaon nila, diligin nila makuha kung ano gusto nila makuha mga tol. Kaya maging kontento tayo kung ano nasa ato Huwag abuto na to itong mga pangarap mga tol. Kaya once kung maabot na to itong mga pangarap mga tol, pwede ta makatabang sa ubos pa sa ato o pareha sa ato ang kaagi kung makaabot ta sa ato ang gusto nga maabot mga tol. Mga problema mga tol, lumalabay na mga tol. Kaya magposige ta kaya para maabot ato mga pangarap nato mga tol. Sige, padayon kay ugma pohon na kay paaboton na sorpresa para imo padayon ka sa imong mga pangandoy.